Halo, halo, halo ninyo tanan mga bay. Kumusta, kumusta, kumusta? Kung gisabit ang akong cellphone na kay para asam ni David akong mata eh. Kumusta mo mga bay? Ako hinaut nga na mo sa may kahimtangan niya no sa mga inyong suking tiglingaw. Dini sa kawanangan. Sumala sa akong i-post no sa ako ang sa ako ang page nga Inday Kabkab nga nagpost ko dito dito sa ako ang screenshot gahapon sa YouTube bahin sa akong pagpasalamat nga 5,000 5,000 ka bilog na ang akong subscriber sa YouTube. Daghang kay salamat ninyo tanan mga bay, dili gini mahitabo kung dili tungod sa inyo ha mga pagpangga kanako, sa inyong paghigugma kanako. Kamo ang nagtuklod kanako padulong sa ibabaw buntod magdala og tungkaro nga aron nga magsuga sa tagsa-tagsa kaninyo. Bisan pa man apil ang akong kaugalingon na apil na pud og kasugaan kay ma-inspire sa ko sa inyo ang mga komento og labaw sa tanan sa inyo ang mga suporta kanunay nga antud karon wala gyapon ko ninyo biyae. Daghang salamat yung tanan mga bay nga kanunay mo din ako paminaw so bisan unsa pa man ang masugilanon nga ako nga isugi diha kaninyo. Sugilanon sa kinabuhing pobre gihapon. Apan daghang salamat kay mayo gihapon na ato mga panglawas kanunay niya gihapon ta padayon ang limbasog naninguha alang sa kaugmaon sa itong mga mahal kinabuhi nga usahay dilimpugan nga bisan sila nga ato ang mga unsa ni ato mga kakampi para magbalang pusong kitang tanan. Sila pa ang mga instrumento sa kitas-an ato na lang ibutang sila gihimo usab nga instrumento alang sa paglubong kanato no dito sa ilawom sa balas. Apala niya gihapon ta dagkong buhi malipayon gwapa ug labos tanan. Gwapa mas sila na nagkuha na lang nalamang ta niya atong kaugalingon no ato na lang i-appreciate kita na ma-appreciate sa atong kaugalingon kay mo na ang kumatuoran kita na mo appreciate na itong kaugalingon kay wa man nila nakitaan ang atong mga papalimbasog atong mga effort dinhi no sa alang sa kanila wala alang sa ilaha. So karon akong gipost din ha nga nangutana ko ninyo og nangayo ko ninyo og mga sugyot kung unsay mga kuan mga sugyot ba kaning mga sugyot na unsa ni nga unsa ni kaning sugyot ba limo ko man English uy basta mo na unsa mo musugyot mo diha kung unsay ako mahimon nga video. So ang uban lisod man kay uban nga request mga bayo niya na mo request nga kanang magkog ng concert nga masaya ko 60 down sa man na nakaibaw na gid mo nga di ko kabaw mo kuradag ninyo pa yung pasayaw ng 60 dance na unsan yung taon mo. Pero sige lang kay ano mo tanan mo kunin yung mga sugyot. So paningkamutan lang ako na tagay lang ko sa kabuwan ha paningkamutan lang ako na mahimo na ako mga bayo sa kabuwan sa himana lisod biya dinhi taon hain man ako dapat mag video niya wala ba taon ko ismiol niya karon gani nga nanguyab ko aron patauran ako ni ismiol kay di man diri akong ismiol god. Di adire nya karon kay wa man ni signal wa man ni nakakunik in taon dito nya nagdala ko dito nagdala ko sa tuba sa kong tatay nya pagkahuman ako yung ginahuna nako ba nga mamuyab na pud ko nga taon madira kanang kuniki in taon niya ako sa cellphone kay di adire ang Viber WhatsApp nga ako makontak ninyo og labos tanan ang ismiol. Anaunta na ko ba nya karon kay di na palang daan sa primerong tikang nagkusagdanan kay wala buto-buto man akong dughan niya lain biya ko bay kay na bitaw ko gustong hangyo uno niya ang buto-buto akong dughan di na ko mudayon kay maulawan niya ko dili ihatag ang akong ang sa ako ang hangyo ba mo na basta makulbaan na gani ko di na lang ko mudayon kay basin unsa pa ako madawat ni istorya no lisod na kay basin silutan na punta na lain mo siya diri kay mauyab ka na manilot na dayon ha daghang kay dakong pero sige lang subayan ako bang yun akong alaga kay ito pa mo speakers balay sing lagan kay ito so dera ako nga unahon na ang kaning unsa ni ang kaning sugyot sa atong usa ka higala no nga nag-comment na sa ako ang screenshot nga gisa nakakita diha sa ako ang post gahapon gabi screenshot nga og sugyot niyo kung sa akong videohan isip pasalamat nako nga naka 5k subscribers nako and more than 500,000 of views. Daghang salamat yung tanan mga baya, appreciate much kay nako dili gid na ako nakalimutan sa tibok kinabuhi ug dili tungod ninyo dili ko maabot na yani nga
ning ani nga kabutang no nga pinaagi usab ninyo kung sani kung nalingaw mo nako mas nalingaw sa kus kung kinabuhi malingaw ko basa-basa sa inyong mga buluhan bolong intawan mga pita kalingawan ako din intawan ni Sara di kusina kanunay so na Sara mi talagang isalamat yung mga bay no so ako na ning basahon ning sugyot sa atong usa ka igsuon sa kawanangan nga si bay nahalob sa nahalob ang dahon gibali man ini mo dagay bay nahalob ales sila ni bali-balihon yung pangalan yung makabos ngi mo ni sa ni Sheila May Bulahan tanawa ra na bay kanin basta imong ani mo lagi gibali-bali no Sheila May Bulahan dara bay akong basahon ang imong komento sugyot komento good evening bay congrats bay mahuman nimo imong kontrata puhon bay naa jud kay award madawat unsa ko kang award excited ko unsa man award ba kay unsa man kanang award no ako madawat bay no hinaon nga kalipay na dili na unta kasakit no kay excited ako makadawat ang mga kalipay bitaw ang mga award labo na sa tanang kalipay gikan sa kumamas ginabuhi kay tungod sa imong mahigugmaon nga video sa matag adlaw bay bisan unsa ka kapoy nimo bay makahimo gihapon kaga video para sa imong mga fans gara sa imong fans video bay para sa mga mister na siloso kaayo karang paminaw karang bay kanang dagay ni bay na boss nging kipad nimo bay kanang paminaw nila ilang mga asawa diri gapamiga bay gapamiga ha sige kay para itag na sa atong kapwa FW sa ilang mga bana bay ingat ka lagi bay and God bless daghang salamat bay sa pasidaan no na magamping ko kanunay kamo sad magamping sa mo di kanunay magamping sila God bless you most bay Sheila May Bulahan ara buyan na ako ang akong kudigo dito akong kudak so asa naman ta sa tambag-tambag na tangan tambag may wa ko bawom nambag oy nga inyong kung kanang nambag sige bahala na kung sa tambag sa mga mister mas loso din ha Pilipinas itaw na ita mo gara-gara dahil dangin bisyuhay ko way mapadawol nga na bisyuha mga bay di ha Pilipinas ay mo silos natural ra man silos pero ay lang yo pasobrahin no kay kami din mga nagtrabaho sa balay o mga nagtrabaho sa gawas so masayod sa kuan sa matag usa ka namo no kay na do na man gyud wa man pili karon do na man gyud mga nagtrabaho sa balay trabaho sa gawas do na man gyud mga panahon nga kanang kuan kanang ablihan nila ang ilang mga balon nga baygon katol doon ang mga panahon na may ingana no pero kami taw mga buutan din taw nga among mga baygon amo lagi gitago nila mo lan pagyamon na mo abrihe antud mahuman na mo kontrata ko sa Ginoo na apil lang taw mi sa inyong pagkabigaon ta kami mga kuan din ni kami mga birhen pa kayo birhen mami kay wala dugay na nga panahon na wala itaw nagkakuan nakabung tarat-tarat gara mo siya asa naman tadapit kamo ba yung mga magselos din sa Pilipinas ayaw itaw mo pag gara-gara din palabi sa inyong gibati ang inyong buhaton nakatambag lang ninyo imbis nga mabuhat mo og mga butang nga aron mahiduol kaninyo kanunay aron panggaon ug gakson ug unsa ni ug panggaon gakson mo sa inyo ha mga mahal sa kinabuhi din sila yung dapit mangita mo pamaagi nga dili maguba ang relasyon sa matag usa ni kaninyo nga unta unsa man ni asa naman ko dapit unsa naman to ipagtambawin gara pa siya no so nga na ba kanang ko masisilos mo na palabi ka mo silos na sama ra usab kana nga inyohan ang gituklo din yung sa mga asawa sa kuan sa inyong mga gipang himo nga mga istorya no sa inyong mga gipangmugna diha nga mga istorya nga unsa ka og ganing ani inyong mga panghimo ding istorya kung buhaton ka na sa mga asawa sama ra sa gituklod nimo siya dito sa laing tao paningkamot nga dili nimo siya matuklod dito sa laing mga tao dito sa tao nga imong giingon nga imong unsa na imong ginahon na din nga mo iyahang mga kuan dire biga dire manikamot ka muhaton ang tanan aron dili mawa ang pagpangga diha kanimo
ug unsa ni og di maguba ang inyong mga relasyon. Labi na gyud katusan na mga anak no, kay luoy kay mga bata in taon no. No, mo na mankamot mo sa matag usa kung do na may mga unsa ni pagkukulang sa mga pagkulang. Unsa man ni siya kung do na may mga kakulangon sa matag usa kaninyo tulok law pisik laway ba. Kung doon na may mga kakulangon sa matag usa kaninyo inyong istoryahan sa matarong nga dili na ninyo padakon ba kana bitong kuan kanang unsa ni nga kana bang kuan mahadlok ba mo nga kana bang mahadlok ba mo nga unsa ni di na mag unsa ni di na mag pastilan niya bungkag inyong pamilya ba mana ba mingkamot mo di kay mas silo-silo sa palabi nga mura man mo gituklod ra nimo siya ngadto sa uban anang kalakihan niya mapay mo siyang birahon gakson unsa pa diha kami dinhi mga gamay ra kay mga kalipay taon gamay mga pulong gikan kaninyo nga may pagamping diha may buntag man udto may hapon ikaw na ba ka kira ba ka diha ang pingitan na imo pa panglawas ana ba ayo si padala pagtigom po diha ana kay ako man kamot po ko dinhi ana ba abag ba na kay sige ko na una na mga kuan bigat sus pagtuyo na mo bigaw ni kay mi dinhi ngaro mi sulbay ay si mo balabi ko ang kuan din ha ana mun kamot ka diha dong kamot kay mo ha diha dong kay kami po dinhi kamot po dinhi talag sara kay mi kuan ni taon aning sani aning video mga Facebook mo ra taon na mga kalipay dinhi usay na ato ni YouTube tan-on sa lida mo na mga kalipay dinhi ay ni taon di himog istorya nga mao na mauto ay sige paminaw ng mga tao mga isusuya sa mga tao nalibak-libak din wani katabang dong kay pini mo dong kana sila sige panglibak ang mga tao mao naman ginailang bisyo sa ato na ng pasagdahan kay maglisod ta o magkabulag-bulag ang mga pamilya na to unsa man naa sila katabang na to wala gyapon way katawa sila kinabungkag pamilya mo na sukli ng mga mga pagsulay kinabuhi ato ni suklan ni di ginato kanang sani di nato wa na subot di nato tugutan nga magkari ang dautan sa matag usa nato kadugan dera umaro to bay kana maro to akong tambag unsa man dapat magtambag naman ko ninyo nga mo ko'y talent aning tambag pero samar pud sa akong mga sa mga pulong nga akong mabungat nga mao po'y kuan gidiktar sa akong hunahuna mo ni nga mala bisag unsa na diha basta kay moro to mo palabi mangita mo pamagi din nga di ba bungkag inyong mga pamilya kung doon na may mga unsa ni kakulangon sa matag usa la isuryahin ninyo di man gid manikayan nga dunay kakulangon nya ang uban po kay mga mubo ra kay utok di makasabot ba na taka la po kuan ko na ba basta kay kamo na ba asa kita ra gid diri mga nakasabot sa ato mga kahimtang din ni kita ra mga prebulyo kung sa gid tinuod kahimtang diri kita ra nakasabot ni ini so kung kani atong mga kapamilya Pilipinas pasuwayon sa nato ning abro para pod pagkasabot sila sa atong mga kahimtang din so dinhi na lang ko kutob no magtaas-taas naman niya kung may pangyaw-yaw dinhi so daghan salamat mi tanan sige mag shout out lang ko gamay kay do naman ko kopya dinhi para sa shout out ay na ba to ay happy birthday di ay sa akong higala nga balakira nga si Norian Jane maglangit ba happy birthday nimo ba hinaot nga sa ulo kasi mga adlaw tawhan nga bisan mineral ray mong gitagay din na kuan ka nang malipayon gihapon ka salamat sa kitas-an labi mong gamhanan nga amahan nga gigasahan pa ka og bagong tuig sa mga kinabuhi na bay basta daghay salamat lagi minganon ko si mga balak-balak ba himo ko balak di ako na bumbasahon shout out di ay kay Ann Angkoy Sanchez kay Isor Rubio o kay Fer Jenny Rubio Libres og sani Every Charlene o kay Ching Ching hello nimo bay belated happy birthday di ay sa imuhang unsa man ni nilupad sa imuhang belated happy birthday sa imuhang anak bay Red Maple left nga naa sa Hong Kong wala mo hinganli kung singan niya basta belated happy birthday na ba pasensya na gayban ako nabati ba no gahapon gina ko na nakita ng screenshot ng taon mapim taw pagkopya na kung putol-putol ng taon niya kung kopyahanan o wala so na pa shout out usab kay Lauron Ningar sani shout out sa akong anak nga naa diha sa Kuwait Jacinta Di Amor God bless you hello bye Jacinta Di Amor God bless you most bye sa imong inahan nga si Lauron Ningar ba niya Ningar basta ikaw ni bay hello usab kay Bench Manaba o kay Daniela
Soch ba niya? Zoch. Wasay ko ni ba? Analiza Arellano. Hello, bay. Mas Batinya ako istuya. Hello, daghang salamat bay. Mary Jane Caller. Hello sab kanimo bay. Hello. Hello sab sa imuhang baby nga unom ka tuig og duha ka tuig nga nalingaw sa tinan-aw taon. Daghang salamat, i-kiss and i-hug na lang ko sa imong mga babies bay. Hello sab kay Joe Timon, kay Kian Roy, T. Franco. Hello sab kanimo bay. Hello bay, Kuni Misala Dolorito. Misala ba niya o Mihala? Mihala Dolorito. Ano ka sabot sa kong agi mga bay. Kay Grace Hitubig. Hello sab kanimo bay. Sa imong auntie Visha Dimson ug sa imuhang tindira nga si Rosel Otbo diya sa Davao del Norte. Hello bay. Ug ingon mo usab kay Miles Nahera diya sa San Pablo City. Ug asa naman hello usab kay Nilda A. Neri, kay Magdalena Gastardo, kay Gastardo diya sa Lipa City, Batangas. Ang salamat mga bay. Berta Ricardo, hello sa kanimo bay. City Ram Tono Rivero, nalsik na ako mga laway bay. Net sa Cotamora, hello sa kanimo bay. Lori Ling Arana, Duyan diha sa US, Groton, Connecticut. Hello, salamat niyo mga bay. Ilsi Pasigna Calago, pa-shout out bay, gikan kay LC Pasigna Calago. Hello bay, pa-shout out bay sa Cebu, Calago, Pasigna, Mait. Unsa ni? Sibilo and family, I love you bay. God bless bay. I love you too bay, and God bless you most bay. Hello sa kay Evangeline Fernandez, Untalan diha sa Montreal, Canada. Dinhi lang takutob atong Bombo Radio no kay taas-taas lang atong komento. So atong video. So daghang salamat niyo tanan mga bay kanayon yung pagsuporta kanunay din kanako sa inyo kanunanayon nga unsa ni tig-atang sa inyong suking tigdingaw walay lain hindi kabkab nga bisan busy kanunay sa mga pangabkab dinhi alang sa panginabuhi. Di ara gihapon ko kanunay nga unsa ni maglingaw kaninyo o maglingaw po sa kong galing. Daghang salamat laban na ta kanunay mga bay bisan unsa pa ka unsa ni kagubot ang mga gapnod nga unsa ni mubakus sa matag usa kinabuhi kanato hala manikamot gihapon ta tangtang tigbas ani mga gapnod sa kinabuhi nga di ta magpadaog taon mga bay no kaya nato ni tanan laban Bisaya ni bay hala kuya na mga Bisaya. Daghang salamat ni tanan. Hello sa tanan nga Bisaya sa tibuok kalibutan nga patpat sa kanasuran. Daghang salamat ninyo tanan. Bye bye.